Nainova Nacho na Regis sa may itong kanan kini Lays o kini Doritos igapon o tere wow Nutella kini ka picnic 49 halang man halang kayo oy isa ka na 49 nalagi tanaw Magawa sulat ka? sige bed kini Soy Secrets 14 ra uy saan ni uy sa Pre, anong na ito yung number ito? Price to niya? Dito sa Tumoy, baka itong mga adult plus. Size na lagi itong kwan? Berban adult plus. Nga baylo, siguro na ba? Ba? Ga-promo to? Promo to siya? Ay, palahiutan na itong Berban adult plus. Ha? Adult na concept. Berban adult plus. Ito. Pila to? 15. 15. 14. Tingala sad daw. Hmm. 14 creamy ini 14 na lang tingnan natin ibe January 2021 mandayin ko na ni kini daw try daw ko pila may size ko ako size gabi sa ni size Hindi siya may direksyon na lang. Punch na lang ako direksyon sir. ay pants ni mo dito dili na pwede tanawang price ani Hindi siya makita. Pero ang original price na ni 29. 59 29 tapos 50%. pila to original price ani Murag 14 ang panisa. sige ka na lang be Ah, 14. Dua ka book. Pwede ba? Ako isa. Tag 14 di ay. Adult plus. Promo man din niyo. Adult plus. Creamy. Nara Brad.
28 tanan mo. Ito kayo. Okay. Thank you ah. Sir, thank you sir. Ay, resibo. Hindi na, okay na. Promo din sila. Promo sila. Puno ka rin. Unsa to sila? Yan ka rin. Okay na. O, pauli namin. Kaway kaway. Alay. Adili. Vlog ka. Vlog ulit. Pauli namin. Nakapalit mo din sa 7-Eleven. No? Promo, barato na lang kayo. Ang tag 29 nga adult plus, 14 na lang. Nagay mailo dito? Ha? Mailo? Oh, kato lagi napalit na mo. Vitasoy. Vitasoy, pila to? Leo. Vitasoy. O, pila na lang pahit mo na, blood? 15? 15 na lang. Tag 30 ba siguro na. Oh, 50% sila off. Oh, manay na kayo. Wala nga, okay na. Okay na, Thank you kayo for watching.